Naumol ang mga sa humantintala sa yawa si Adan ug Eva. Hinungdan nga nakaangkon kita og mga salang panulundon. Ug ang bunga niini mao ang kamatayon. Matag usa lain-lain ang mga kasalanan, depende sa mga binuhatan. Ug wa kita makahibaw kung asa gyud ang atong padulngan. Busa, samtang sayo pa, may panahon ka pang mupili kung unsang klasihang dan ang imong subayon. Dan paingon sa kaayuhan o ang dan paingon sa kalaglagan. Lord, Nga ako rin sa imo atubangan. Kay isumbong na ako tanan akong problema nimo. Gibiyaan ako sa tanan-tanan, Lord. Wala ko'y asawa. Gibiyaan ko yung siyang kami. Ang akong mga kanding, wala sad. Ang akong mga baka, wala sad. Ang akong mga kabayo, ang akong mga iring, ang akong mga ero, wala sila. Wala tadaan. Kailan ako pibiyaan? Mauni ako. Aron manangin. Iwagay kong nalang ko. Pusnan man. Nagibiyaan ako sa tanan. Magay kong nalang ko. Kalma ka lang. Kay masamot ka pangit ang imong dago. Paminawa ko. Ayaw paghihikog. Kay daghan pa kag utang mayroon nun. Di ba nga misaad ka nga imo patong bayran? paghikog na. Aron maimpas na ng utang. Patuon ako. Ayaw sige ang imong kinabuhi. Paminaw na ako. Ako ang paminawa. Ayaw babungol-bungol. Paghikog na. Nakuyapan ba ko sa akong kadlok? Oops. Ang duha kanila lang. Kinahanglan makabiya ko din eh. Mga kawasan falls man sa Trinidad Bohol ang ako naabtan. Biko no, Bi? Oops. Ayaw pag-ampak. Dili na baka kapaw mo lang, oy. Basin mamura kag tubol nga di mo lutaw. Ug magpagkamatay ka, wa para ba ka na-insured sa St. Peter? Asa man kag lungon? Dili na importante ang lungon. Ang importante nga magutaw-utaw ka sa tubig nga wanay kinabuhi. Ug kung mamatay ka, kinsa man ang mulubong nimo? Mauna-huna-huna akon aduna kay huna-huna. Kinsa ka? Ako ang imong konsensya nga magpakonsensya kay hapit na kamawadaan og konsensya. Sana all. Ikaw? Ako ang imong way konsensya ug magwagtang sa imong konsensya aron dili na ka makonsensya ug mawadaan ka gana nga mabuhay pa. Mong ambak aron makapahuway ka sa dayon. Okay, nagtuo ka ba? Nga makapahuway ka malinawon? Human sa tanan? Time para good. Ano inyo makulibog-libugon? Naaram ako diri. Aron magsusi ko na abatsud ko diri sa Kawasan Falls. Awas kang sayo pa. Nagtuo man kundi mag-iikong kapin agi sa lumos. Saman pakamatay ka. Magpuyo mo. Chupi. Chupi. Ay payo.
kaayo kay wa na magsamok ang duha ka nila lang. Nga mga pakan. Nailag gyud sila. Nagtuo sila nga bayot ko. Ani ko maambak dinhi. Puslan man nga nawa na ang tanan ako. Moambak na ko dinhi sa kandungaw pik. Oops! Abi ko bang di ka maghikog? Gano na naman sad ka? Stalker ka no? Kay bisag asa ko na amang ka. Unsa man, naibog ka na ko kay sige makagsunod-sunod. Naa na panintala ay pataka nagbuhak-hak bisag way katawanan. Ambak na. Ngano man, muluwas ka na ko ug moambak ko dire? Wala makaluwas nimo, kundi ikaw lang. Sa tanang maghikog, kang asyumero kung maghikog-hikog lang. Way luwasay. Samok. Kundi ka gustong samok. Ambak na, aron ka malinawon. Mahimo ba? Ayaw ko ninyong labda. Nagsamok-samok naman sad mo na ako. Dili ka magmalinawon o dili ka mapatuon ako. Ayaw siyang paminawa. Didto pagid mo sa waterfall sa Trinidad. O karon, niya nasad mo dinhi nagsamok-samok sa kandungaw pik. Paghilam! Kapoy ra ba og lupad-lupad dire? Ngaminhod na lang akong pako. Wag yapon kami ambak. Ikaw ang ilom, kampo ni Satanas. Ayaw agniha sa kamatayon ng mahon nila lang. Hawa mo be! Hawa! Pwe! Makaako ba di ayang imong konsensya sa pag-abog nako? Ako ang imong anghel, Joseph. Ug ako ang muluwas nimo batok sa kamatayon. Wa ko maginahanglan ninyo. Ang akong gikinahanglan mao si kamatayan. Aron sunduon ako niya ug gihatod sa laing kalibutan. Sige! Ambak kay nas kamatayan sa ubos! Kamatayan, sunduan ako. Joseph, ayaw! Ako ni ang imong asawa. Joseph, please. Ayaw pagpagamatay. Ni ako, arin makibalik ni mo. Masilo ako. Hatagi ko laing gayon, dili na takabiyaan. Mag-uubantang tulo sa akong kabit. Kumusta ang pamapili mo din sa impyerno? Kinsa ka? Kasi kamatayan ng nagdani mo kini. Uman kami ambak sa kadulopin. Kun mao? Kasi ko na. Patay na ko? Yuhan pa. Kahit tanawunon pa ang imong pangan sa itom na libro. Kung nakatatag ba dito, i-istorya ang imong pangan. Aron amo na matanaw. Ako si Joseph. Kung mao nga ikaw si Joseph, unsa man ang imong apelyado? Fruit. Largo ha. Joseph Fruit. Ang ina, pagkatamis palandungon nga niya ka sa impyerno. Hanggaw. Oh, I like it. Ala. Sige, hinganli pa kong dili na ako. Erin, ulaan ng kabugatun sa imong mga sala. Sige pa. Kinsa ka? Ikaw si Kasal-ana, ang kaluhan ni kamatayan. Mao ba? Mauman. Nabasa na ba ninyo ang itom nga libro? Ano man, excited ka na ba nga magpuyod din sa impyerno? Malipayon ka ba sa imong pagpakamatay? Wa man to nakutuyo nga magpakamatay. Apan giplano na nimo, di ba? O ikaw mismo ang kriminal sa imong kaugalingon. Nakaliter na ba ko ato? Maong nahog ko. Ugwa kaysa, mau ba? Bueno, tanawon ko ng imong bakal. Aw, tanaw nun pa. Balik-balik! Kun mauna, tanawa ko no. Basin og patay na gyud ko. Baguwa kay basahon ko na. Niapiyungon ko na akong mga mata. Ha? Grabe pod. Unsa man imong pagkakita kung magpiyong ka? Sabat pa kami niya! O ito na ito, resulta sa iyang pagbasa. Ginamit ang iyang unique na hona-hona. Mao ba? Kalain din ni sa impyerno. Init pagid kaayo. Alimuot. Wa ko makasabot sa kong gibati. Perting inita. Iyan ang resulta. Paminaw, espiritong puto. Unsa man? Unsa na may resulta? Swerte ka kay ka din sa listahan sa librong itom. Mao ba? Bungol lang ang bag. Unya. Asa man ko puntaan eh? Papunta ang imong anghel de konsensya. Sunod sa 5 minutos. Kayo wa, itamugan na mo sa nagdilaang mo na layo. Uy, hala. May abli kalit ag bulawang gate. Nganon din ko gihog sa usa ka anghel nga nagkuha nako gikan sa impyerno. Time pa, adunay nila lang. Kay
Kinsa ka? Maayong paghiabot dinhi sa ganghaan, Joseph. Nakailalagi ka na ako. Kana tungod kay ako si Senyor San Pedro. Kung mao nga ikaw, Senyor Pedro, makasuod na ba ko dinha sa langit? Depende. Kana kung dinhi gyud ang imong destinasyon. Maong kinahanglan nga matan-aw nako ang imong papel sa kinabuhi. Kay basin og kinahanglan pang purgahon ang imong kag didto sa purgatorio. Naapo di ay bitukon nga kaagno nga kinahanglang purgahon? Oh, kana kon 50-50 ang iyang binuhatan. Mayuntag malangit ako largo ug dili na ko moagi pa sa hukmanan sa purgatorio. Kon limpyo ug dalisay lang ang imong pagkaikaw ug misunod sa napo kasugo, why imposible? Ala, malangit ka ako. Nakulbaan mo ko eh. Karon, tan-awon ko na ang imong papel sa kinabuhi kung unsay mamahimong resulta. Grabe kayong kuba sa kundugan. Pasayloain taon ko. Ang tinuod, wa man jud ko nagplano ba? Nga maghikog, natabigas ang magudto akong tiil sa dihang nasyak ko sa gistorya sa pang-asawa. Joseph Rowe, mao ba ni ang imong pangan o apelyido? Joseph Rot na, Nyor Pedro. Tamis paminaon, pero pait ang kasinatian. Mahigugmaon, pero wa higugmaan. Bitaw uy, wa naman dahi ko'y panahon sa paghugot-hugot. Kay patay naman ko. Balik karon dayon sa yuta. Ha? Magunsam ko sa yuta. Ako pa ba'y mukob-kob og lubnganan sa kong lawas? Aron malubong kini? Paita. Ako pa'y namatay, ako pa'y palubngon. Murag binuang naman kaayon ni Nyor Pedro. Abi ko bag makalingkawas ako sa yuta. Pabalikon raman day ko nimo. Paminaw, mobalik pa ka sa yuta. Kay buhi pa ka. Ay, unsa gudi ay? Unsa man pagkaunsa ah? Dasangit lang sa dakong sanga sa kahoy ang imong lawas nga nahogikan sa Kandungaw Peak. Og bali ra ang imong nahiaguman. Kung mauna nga mobalik pa ko sa yuta, kinahanglan pa di ay ko anang magpahilot? Alangan ako'y magpahilot. Atay ka. Kaluin nga patay ka na. Panginaot ko nga malangit ka. Pasensya na nga wati ka pailisi. Gusto na kaayo pailisan patakag barong. Mas maayo na. Kaya kung pailisan ti ka, basta nang makakita ang taga-morgi kung unsa kagamay ng imuha. Maapil ko kauwaw. Kilagi ako ang imong asawa. Samot na kay namatay na lang kawa paghapon ka matuli. Inungdan nga nangabit na lang ko. Di mo ba kong gihadlok ha? Ayaw dyan pagbinuang. Kundi ka gusto nga ituwad, kundi imulungon. Basin mo niya, mamatay ka sa ikaduhangi gayon. Agay! Atay ka. Pagkaluoy sa kumbana, namatay siya. Nga bali-bali ang iyang kalawasan. Walay makapugong namo. Nga magtipo na may sakong kabit. Malas ka lang, Joseph. Tuwid kina pagkamatay ka. Huwag gano'n. Malipayo na kay kung patay ka na. Joseph, kinahanglan makabalik dayon ka sa yuta. Kay wa pa maupos ang imong kandila. Kinahanglan makabalik ka sa yuta sa dili pa mulapas ang 24 ka oras. Tungod kay og mulapas na kini, dili na mahitabo nga makabalik ka pa sa yuta. Busa ayaw usiki ang bagong tsansa nga gihatag kanimo sa atong labaw nga gamhanan. Tungod kay mauni kini ang tsansa aron magbago ka. Bag-o nimo ang imong kinabuhi aron sa ingon nga kun maabot naman ang panahon nga ikaw kuhaon na niya, ikauban nimo siya dinhi sa langit. Busa karon sampiton ko ng akong alagad. Manok kong ugis, giyahi ka ng tawhana, paingon sa tuburan sa kinabuhi. Makabiya na mo karon dayon, akong alagad. Nana mo, ay! Nana mo! Nasa mo, ay! Nalagan mo guna sila. Asa mo, ay! Wala mo bilar dire! Ay! Di apay mag-snacks dire ako painiton! Dili ni mahimo. Unsa ba kay hinungdan? Ang akong kabit. Archie! Unsa ba hinungdan? Nga nananakan man ang mga tao? Ang
Ang imong bana, may bago sa lungon. Wala siya. Joseph! Siapa yung kami? Siapa? Siapa? Lumaga ko! Oh, ako yung kabit. O pasilo awi. Diba, patay ka na? Balik dito sa lungon! Balik! Ayaw, biwangi, please! Ayaw, taon, maluwi ka! Naglulog na ba ko, ha? Nakahina na ba ko diri sa kumpante? Ikaw! Huwag ka babahalaw na ako! Pasilo ako. Dilit ako tuyo nga. Mga bitsi mo asawa. Ang tinuod gipangwartaran ako siya. Ayup ka! Mauna tinuod. Patay na ka! Namatay si Balik! Espiritu na bapud ko. Namatay na ka ako sa rin atake ko sa kasing-kasing. Oh, Joseph, ani ako, aron palayo ka din. Uyog ka na ko karon dayon. Huwag makuyog ko, basi mo kong tiwasan, nagdara pa kag espada. Kung na doon na kay salig sa labang makagagaw, dapat pusab ka mo salig ka. May mo ba? Ayaw gamitin iyong pangan sa pagpasipa? Pagpasipa ba ni ay ang pagtuma sa iyang mandok? Ha? Joseph? Siya ang anghel sa kangit-ngit, Joseph. Ug siya ang mutambok sa mga espiritong impirnohanon. Ug siya usab ang anghel sa kahayag, Joseph. Ang mukuha sa mga espiritong nahisalaang nga dapat tuwa sa langit. Kung mauna, nasaag day ko, ug ang iyan lang nga mobalik ko diha sa kahayag. Kinahanglan jud, Joseph. Ug ako ang mugiya kanimo. Grabe, pagkalapad sa kalayo sa impyerno, pagkaluoy sa mga espiritong gitambog din ha. Wa pa gani ko gitambog, pero na-feel na ko kung unsa kainit ang impyerno. Pagkaluoy nila, naglangoy sila sa kalayo ug nagpingit sa tumang kasakit. Ingon na ang mahita ko sa mga espiritong masalaypon. Dili na ba na sila maluwas din ha? Kung imo silang luwason, muluwas ka ba? Pagkadaghan nila, ang pangutana og maluwas ba na ako na silang tanan og madaa din ha sa kahayag. Unsa ba imong gipaabot? Sugdi na pagluwas nila. Joseph, ayaw kong inangaluwason nimo sila. Upasag di siya. Mahitumpawag ka lang sa kalautan, Joseph. Agay, wa mo gani hugot og gunit. Nakaluwas ang takong isada. Naka-episode pod. Joseph, sakto na ka nagibuhati mo. Joseph! Sa ngalan samahan sa anak ug sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Lord, kung sa may plano ni mo niining akong bata nga nagtitik pa man jud ang iyang pulso, niluoy na kaayo ko niya. Una, namatay siya kay nahuog sa kandungaw pig. Ikaduha, mibangon siya sa lungon bisan og nabali-bali na ang iyang kalawasan. Ikatulo, giatake siya sa kasing-kasing. Ug kining tanan akong kasalanan. Pagkadako di ay na akong sayo. Maong kumbuhiyon man nimo kining tawhana. Ang hinaot ko nga iya ko mapasaylo sa akong pagpangabit. Ug gibasulan ko na ang akong mga saa. Ug andam na ko noon sa may mamahimong silot sa akong paglapas sa imong unong kasugo. Sa katapusan, anian na kita, mao na kini ang ganghaan, Joseph. Oops! Pag-ayo-ayo sa imong panaw. Salamat! Adios, Joseph. Yaho! Niyan ako sa gangaan! Pag-ayo-ayo mo diya sa impyerno! Dili na mo makabasol na ako kung nga nung awata mo maluwas! Kay maunang kapalaran nga inyong gipili!
Joseph, maayo kay aniya ka na. Pwede na ba ko masodya sa langit? Oops! Nganong imo kong gipungan? Dili pa pwede? Diha ka lang kuto. Di pa ka pwede nga masod dinhi sa langit. Joseph, Ngano man? balik karon dayon sa yuta. Ha? Balik! Lakaw sa imong lawas. Dili na ko gusto nga mobalik pa sa kong lawas. Labi na kay nakita nako nga ang akong asawa gikauban na niya ang iyang kabit. Ado na pa bay laing pamaagi? Please, hatagi ko gigayon nga magpakabuhi sa laing lawas. Kon mao, aduna pay laing pamaagi ug kana mao ang lawas sa itoy. Bungot sa ok-ok. Pinuang man na imo ni Pedro oy. Pwedeng di lang sa itoy. Kalisod basad in taon ni mo oy. Aw sige, ani na lang adto na lang ka sa lawas sa iring. Na ako'y katulong offer. Apan ambot kun makauyon ka ba? Kun mao na, unsa man pud na. Kana mao ang lawas sa unggoy. Samot nga wa ko makauyon anang mananapa, Senyor San Pedro. Nagantos manggani ko aning ako naw. Samutan pa ba nako anang mananapa? Ay naaragid na nimo. Naglabad ang akong o nimo, Joseph. Senyor Pedro, Nagkatol, bisag way katol. ako pod galibog pod ko nimo. As kang paita. Unya, Senyor Pedro, di man jud ko ganahan sa mga mananap nga imong gi-offer nako. Asa naman ako pwedeng musod? Gana, mauna lang gyud ang pagbalik sa imong yutan-on nga lawas. Nga nahibilin tuas sa kalibutan. Pero gusto ko magpakabuhi sa laing lawas. Wa na ko'y laing mahimo ni Ana, Joseph. Apan kun mupili ka, sabi sa asa atong mananap, mamahimong magpakabuhi ka sa lain nga lawas. Inigbalik nimo didto sa yuta. Busa karon, kinahanglan ka na gyung magpili. Joseph, kumusta ka na din ha? Abi ni mo nagdamgura ba ko kabi? Mibalik na daw kuno ang Ginoo aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Og perti jud na akong lisanga sa nahitabo. Tungod kay naigo daw kuno ko sa kilat. Og mao nalay ako na matnunan. Nadamgura di ay tuntanan. Kunain ka naman karon, Joseph. Manghinaot ko nga nagmalinaon ka na. Sakit man sa kumbahin nga wa ka na. Apan na kamot ko nga makamubon. O kaybaw ka ba? Ang karon guilty gihapon ko sa ako nahimo nga kasalaanan diha nimo. Kapila ko man litukon ang puwang pasaylo. Apan dili ko na madungog pa ang imong tubag. Tungod kiwa ka naman. Manginaot ko, Joseph. Nga nakita na nimo ang akong kinasing-kasing nga pagbasol. Ug unta, magkakita pata pagbalik. Aron personal ko nga mangayo nimo og pasaylo. Apa na pangutana? Magkatagbo pa ba kayha ang atong masigkadan? Ang pagpakabuhi sa kalibutan, usa ka maayong regalo gikan sa kahitasan. Apan mag-unsa man kini kun dili nimo hatagan og bili. Unya na ba nimo makita ang kaimportante sa tao kun wa na kini? May numdum kaayo ko din hindapita. Mauki ni ang founding. Diin din hinaligid si Joseph. Sa diha na sabod ang iyang duha ka mga tiil. Sa pisi sa kabaw, nga excited na kaayo nga motuna ug mulunang dinha. Napunuin taon sa lapak ang tibuok niyang kalawasan. Mata ug ngipon na lang good ang makita niya kaniadto. Ug mao to ang last namong panag-uban ni Joseph. Kay mikuyog naman ko pagkaugma sa akong kapit. Gibaligyan ako tanang kabtangan, apil ang kabaw. Hasta nga amon dako kayong bay. Ug tapot sa lawas na lang jud ang akong gipilin niya. Gibaylo na ko ang kakugihan ug kabuutan ni Joseph. Sa usa ka kapit lamang,
Tungod sa akong lawas nung paminahanglan, kay lagi, dili na siya makahimo pa sa paglipay nako tungod kay kapoy ng iyang lawas gikan sa trabaho. Naningkamot siya aron makapundar ala sa umaabot na mo mga anak. Para sa kaugmaon ni ini, apan sa dakong kasayon gibaliwaran na ako ang tanan. Pagkasalbahis na ako, mas gihatagan pa na akong priority ang akong kabit nga walaing plano kundi ang mangwarta lang na ako. Kung buoto na unaon, ako ang sadaan sa tanan. Hinungdan ka nawa siya dinihi sa kalibutan. 1 week na nakalapay. Sukat nga nalubong siya. Apan ang karon na wa gihapon ko makamove on. Kanunay kong gihasol sa akong konsensya. O karon pa na ako na-realize, Joseph, na mas importante di ay kayo ka sa akong kinabuhi. Tinuod ba ning ako nadungog? Malu? Tinuod ba ang ako nabati? Joseph? O Malu, ako kini, ang imo bana. Ug dako kong buhi. Time pa naglibog ko. Ayaw libuga imong kaugalingon. Tungod kay ang patayng lawas nga gilubong dito sa sementeryo. Dili kadto ako. Dami badi kadto. As in fake nga lawas. Gisabutahin ako ang mga doktor, maingon man mga embalmer. Aron sa ingon patuhuon ka nga wa nako. Diyos ko. Sabutahi lang ang tanan. Nganong gibuhat ni mo ni? Tungod kini adtong adlaw. Dili pa ko ready nga magpakita nimo. Di pa ko ready magpakita pag-usab. Tungod kay magbalik-balik sa kung panumduman ang imuhang gibuhat. Nga sa ato pa. Kay nagpakita ka naman ako karon. Andam ka na. Ug imuhan akong napasaylo. O Malu, tungod kinakita na nako ang kinasing-kasing nimo nga pagbasol. Ug nadawat ati ka sa ikaduhang higayon. Isip akong asawa. Mali pa yun kay ko, Joseph. Mahimo bang magakos ko nimo? Ngano gundi? Apan ayaw una sa pagkakaroon. Pailisaw na ko. Tungod kay adto pa ni part 1 hangtod karon nga part 7 kini akong gisuot. Baho na kay kog patay. Tara, manguli na ta. Aron sa makailis pug ka. Amaw.